manan sa kaawit. Lipaya sa ari ako umungan mo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining hidumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong kaawit. Ako si Ludi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaawit, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Samtang ako may kinabuhi pa. Huwag pagkupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanong tagayon ang atong mga kasakit ko talibay yayong ang tangduha. Tumanong tagayon ang atong mga kasakit ko talibay yayong ang tangduha. Ang kugma sa dughan mo. Pinanggap, huwag pagkupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanong tagayon ang atong mga kasakit ko kalipay yayong ang tangduha. Tumanong tagayon ang atong mga kasakit ko kalipay yayong ang tangduha. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa dahil siyang kaagi karoon, magkining usay ka babay nga taga kakao hilongos sa lady. Nga sa magtatampo, nagdasingan nga Lodi. Unsa ma? Pa, dili na ko makapadayon sa pag-eskwela. Maog ka na. Maog ka na, Lodi. Mundang ka na sa imong pag-eskwela. Pero ngano man ma, pa? Ay, unsa man ning atong kahimtang ron. Nga lisod naman kayo ta. Nangamatay man ning atong abaka. Nga mo'y atong gisalgan sa tanan. Maong amo na lang kang paundangon og eskwela, day. Kadili naman makaya na mo ni mama nimo. Pa. Uy, sayang ako, day. Nga di na ka makapadayon og eskwela. Maula ki, day. Pero, ako'y mahimo.
Saon man. Wala may kagasto sila si mama ug papa nako. Ay, kakapoy ba ining magsigil ang tagpundo ni Dispay, uy? Hala, ay man tayo. Ha? Bulhon? Oh, day Ludi. Ako pa nimo, moapil ka og bulhon. Kada bang grupo sa mga babae nga mangguna, mga ingin. Aro di ka laayan. Moapil bang gani ko ana? Kay kapoy, sige pundo sa bahay, oy. Unsa man, moapil ka? O sige day, mo apil ko ana. Aro dili ko maglaay. Unsa man, kaya ra day? Kaya ra kaayo day, uy. Malingaw naman ko ining trabaho, ah. Maayo na lang ni, kaysa magsili kog pundos bay. Maog yun. Day, kasi din ang laki nga nagsigig panaguhin na to. Asa ba anak? Anak ba? Kanang nananggot. Aw, si Kanor na day, uy. Taga-pikas baryo. Kaniya ragyo ko nakabantay na niya ay. Nagsigig panaghuy. Ikaw tingali ang kitaghuyan na day. Eh, karon pa man ko na siya makakita nimo. Unsa? Ay, mao naman tingali ni tanan ang gipakumpra ni mama nako eh. Wa naman tingali na limtan. Pauli na lang ko. Hi, Ludi. Paulit na ka? Nakailalagi ka na ako. Kinsa di ay ka? Ay, gusto day. Wow, day ka makailan ako, no? Ako rin day nakailan mo kay nangutan naman ko sa imong amiga. Ako day si Kanor, katawang nananggot doon sa inyong gigunahan. Ay, husto. Ikaw dito nagsigig panaghoy? Oh, ako bitaw to. Gusto man mo paulit na ka? Oo. Kay uman na naman ko pangumpra. Pwede ako kang ihatod sa inyo? Ha? Mao pa day? Gihato di ka ni Kanor? O day, o sibang midasa akong kinumpra? Hala ka day. Ano ko day? Basig na kagusto na si Kanor nimo. Unsa? Abi na ako kinsa nangita na ako. Ikaw maguday ni Kanor. Wa ba ko makasamok nimo? O man. Wa naman sa kuy buhat. Ay, salamat. Asa di ay imong tuyo na ako, Nor? Kuan lod kining Naunsa mong tao eh? Nakaisultin ako? oo, na. Unsa man ha? I love you. Oh, Kanor. Mo na tinuod lod. Nakagusto ko nimo. May chance ba ko? Ako pa nang huna-hunaon, Kanor. Unsa ka, uy? Katawa man ko kadiha. Naguyab bagas Kanor nimo. O, lagi. Unya, dito pagid sa amo na misita? Oh, unsa na gusto nimo nga nagagusto lagi na si Kanor nimo. Unya, imo nang gisukot. Wa pa day, uy. Ug unsa pa man ko na imong gidugayan nga sa akong tan-aw nakagusto masab ka ni Kanor. Mausugtan na lang, uy. Tinuod lod imo na kong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Oh, salamat yung kay Lord. Nuha ko nimo panto sa dugay. Salamat yung kayo. Ha? Kasal? Oh, Lodi. Gusto na ko nga magkasal na ta. Total, dugay-dugay naman sa tangan ng kauyab. Oh, ikaw. Sige.
pangatubang sa akong mga ginikanan. Kamugod. Kung nagkasabot na mo, wa may mahimo. Nga sa ato pa, wa kay supak na magminyo mini Kanor? Ngano mo supak man ko? Nasa kong tanaw, buutan man ni Kanor. Ikaw, ma? Ay, okay ra, oy. Kana pa, makakita na ko sa akong apo. Salamat kayo ninyo, ma. Pa. Salamat kayo ninyo, Noy, Nang. Basta ayaw lang yung binuangi ang among anak Kanor, ha? Kung di mo maganin yung binuangan, amo mo ginang bawion. Di gina may tabo, Noy. Kay mahal gyud kay na anak ko, Lodi. Okay ra ka aning atong gipuy-an day nga payag ra man eh. Okay ra kaayo dong, uy. Wa mo ko makinahanglan og dako nga Pinoy-anan ba? Ang importante nako nga malipayon ko uban nimo. Salamat day. Ay, dali aras panahon na no. Mura lang ugwa. Dagko-dagko na nga tong mga anak. Ay, maugib dong. Og nabuhi ra in taon tas atong gamay nga uma og sa imong pagpananggot. Bisan og pobre day, ang importante nga malipayon ta. O magtambayayong ta nga magpadako sa atong mga anak. Basta yugod nimong nagtakina ng imong sanggot. Wala ka dong. Ay, mo sayo kong adto sa akong sanggutan day. Manawat kong sayo ron kay hangin-hangin ra ba? Basig mo kusog unya ni. Hala, sige dong pag-amping ha. Oo, day. Kung sa imo ganing paminaw, mukusog ang hangin. Ayaw lang tingali pagsakas imong sanggutan. Sige day, ako ray mahibaw. Kadugay ba na human og panawat ni Kanor, uy? Gigutom naman lang kung pinaabot niya. Ay, muuna na lang kakunyag-kaon, uy. Bayo! Uy, Bayo na! ako mamang sige. Bayo! Abli ko na! Saan na ko tuyot ni mo? Oo, kadiyot lang. Naunsa ka, dong? Nangundi! Sino Kanor ba? Nawang sa tanggutan! Unsa? Nga dong nahugmang ka, dong. Ay, santang itukos ibabaw sa biday. Nikalit manggurong kusog ang hangin. O nabali ang palwa nga akong gigalitan. Ug mao hinungdan nga hugog ko. Ay, Ginoo ko. Ay, ako paghilak mo, pamanditaw ko.
day. Duhara man in taon kahungit ang imong gikaon, uy. Dong, usa may imong gipamati. Sakit kayo akong kalawasan, day. Muadto na lang ka doktor dong, uy. Ayaw na. Watay kwarta nga ibayad sa doktor. Kulon sa gantabo na ko, day. Ayaw pasanti nga itong mga anak, ha? Dong, ayaw ko pagsultig ingon, anak, Dong. Mamaayo ka, Dong. Mamaayo ka. Patanon na ako si Kanor ining lugaw. O pagkahuman, mangita ko makatabang sa pag-alsa niya. Kinahanglan na madanan ako siya, doktor. Bahala nagway kwarta. Ma! Ma, pagdali! Si Papa! Kinuo ko, nausa maka si Kanor. Nausa papa ni mo? Ma, wa naman magliog si Papa. Ug may pinom na siya. Dong! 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 Dong, ayaw kong pinuang, Dong! Dong, ayaw ka na kong pinuangin! Dong, pagmata! Nagod ba yung tanakos doktoron? Dong! Ginuo ko! Kamong daw nagod na mo! Patay naman na si Papa! Dili! Dong ka, Dong! Dili ka mamatay, Dong! Mabuhi ka, Dong! Naginahanglan mabini mo! Ayaw bibiyahe! Kadong! May kinabuhi pa. Pila na katuig ang nakalabay, human namatay ang akong bana. Pero sa gihapon, nagpabilin pa kining laba sa akong panumduman. Dini na lang kutob, o dagang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, RMN. Kaliban